Usa ka malampusong adlaw kaninyo mga ka-followers. Good morning, good morning. It's Sunday. It's brighter Sunday. Nindot kaayo ang sidlak sa adlaw. Pero sayo kay tagbisita sa atong bisita si Robert. Gusto siya karon muuban sa ato sa pagsimba. Excited siya. Apan mo pa may pagmata, aliad-liad sa tadiha. Una-una saon pagbudget ang oras kay wa pa ta kailis unsa nang orasa. Nanay mga bata nga nagpaabot nga muuban didto sa balay sa Dios. Musimba sila. Fans man ta kaniadto ni Dragon Ball. Super Saiyan wala. Sus ilis dayon pinakita. Oh my God! Advertise sa inyo para maganahan sad mo. Mabitaw ni unang nitabo. Narami nagbaktas na mi paingon sa balay sa Dios kauban ni mga bataa. Dalaygon ng Dios kay kani mga bata excited kayo every Sunday. Sayo kay mamukaw kay mauban sa pagsimba. Mapusa mga isuon unsa man ang atong kahimtang, unsa man atong naguman nga kalisdanan. Unahon jud nato permi ang Dios. Sa kinabuhi daghan ang makasinatig kalisdanan, kasakit, kakulangon, mga pagsulay. Panbisan pa niini ang tinuod nga kusog makita sa pagtuo sa Dios. Usa sa mga ehemplo mao ang istorya ni Nick Vujicic. Usa ni siya katawo nga natawo nga walay mga kamot ug tiil. Sa iyang pagkabata daghan siya nahadlukan ug halos nawad-an siyang paglaom. Apan nakakaplag siya gahom pinaagi sa iyang pagtuo sa Dios. Karon usa siya ka international speaker nga nagadasig sa daghang katawhan sa tibuok kalibutan. Wala siya masandad sa iyang kapansanan. Kay nasayod siya nga ang Dios adunay dakong plano para kaniya. Bisan sa kakapoy, bisan sa kasakit, bisan sa atong kapansanan, pilion natong musalig. Ingon pa sa Biblia sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 33, pangitaa una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang butang idugang kanimo. Ang Dios nagatan-aw sa imong kasing-kasing bisan pa sa imong kahimtang karon. Aduna siya'y plano nga labaw pa sa imong gilauman. Usa magpabilin kita nga nagabuhat sa maayo, dili alang sa dungog sa tao, kundi para sa kahimayaan sa Dios. Ingon pa sa Colossians Kapitulo 3, versikulo 23, bisan unsa ang inyong buhaton, buhata kini uban ang tibuok ninyong kasing-kasing. Ingon nga para sa Ginoo. Busa pirmi natong pilion nga panalipdan ug barugan ang atong pagtuo. Kaysa iyaha lang ang tinuod nga kinabuhi. Padayon sa pagtuo, padayon sa pagkamatinumanon para sa himaya sa Dios. Pag-ampo, pagsalig, ang Ginoo magauban kanunay.